Jason. Kumusta ka mo? Salamat sa Dios. So karong adlaw atong nadungog ang atong Ginoo. Nga subay sa mga panagna ni Propeta Isaias mausab ang direksyon no, sa iyahang lakaw sa pagsangyaw. Ngadto sa mga tao, sa pag-ayo sa mga masakiton, daghang kayo siya gibuhat nga nakahatag og dakong timaan usab ngadto sa mga tao, no? Nga ang Dios ngayon anaa niabot na ang paghari sa Dios anaa na sa katawhan. Kini mga timaan, mga milagro nga iyang gihimo. Ang mga paralitiko iyang giayo, mga giyawaan, mga patulon iyang giayo. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, Saudia o sa tabok Jordan. Misunod kaniya, wa maguna niya, na? Sa atong panaw, sa atong pagtuo, naguna ang bituon. Bisan ang mga magbalantay sa karnero o kato mga dumudoong, naguna nila ang bituon. Dini sa atong panaw, sa atong kinabuhi, anindot yun atong panaw o mag-una pod ang Ginoo nato magsunod na niya. Amen? Kaya na magtubag. Wala siya. Kaya na ang Ginoo mag-una nato masakto ang atong direksyon sa atong panaw. Muna nga kinahanglan kita mutubag sa Ginoo o magnunot yun ta niya. O sa iyang mga pulong mutubag usab kita. Kinahanglan usab kita magampo sa adlaw-adlaw aron ang bituon nga dili na bituon sa atong panahon mao na ang atong Ginoo mo'y atong sundon sa atong panaw sa kinabuhi. Amen. Kulang mo tindog.